Kung buhay na Diyos, nag-agpo. Ang manguros sa ngalan sa Amahan, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Lagi ko na mahal, dahil ka na mo, Lord. Pasaylo sa awang mga kalampasan, mga sala na nabuhat sa aming adlaw-adlaw, Lord. Lord, pasaylo kami, Lord. O Lord, salamat, Lord. Kinabuhi ng mong yatag, Lord. Kanamo, tagsa-tagsa, Lord. Lord, kinbaw mo, Lord, na ikaw nag-augat ka na mo, Lord. Lord, sa mong meeting, Lord, sa mong fellowship, Lord. Lord, ayaw, kung huwag niyang kaaway, Lord, na lagtan kami, Lord, ang kaaway. Lord, ikaw magbad ka na mo, Lord, pasakot ni kami sa tagsa-tagsa ka na mo, Lord. O Lord, natikmahin kami, Lord, sumatang kaaway, Lord. Lord, kaligtanan, Lord, na duog. Ibalik na ko sa inyo, Lord, ang duog, gimaya, kaligtanan, ipaapon na ko, pasalamatan sa ngalan ni Jesucristo ang Ginoong amin. Verse 10. Lucas 11 verse Lucas 15 verse 11 up to 23 ko babay 53. Og gipadayon si Jesus pag-ingon diha sa usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki unya usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, tay, hatagi na ako sa akong bahay sa katigayunan. Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan, tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin o bilangyaw siya sa layong dapit. Diin, gusik-usikan niyang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug nahimo siyang walay nahot. Busa mialagan na lang siya sa usa ka mga lumulupyo niadtong dapita o gipadala siya ngadto sa uma aron pag-atimang sa mga baboy. Tungod sa kagutong, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy. Tungod kay walay mihatag kaniya, sa katapusan nakaamgo siya sa dako niyang sayop og miingon siya, nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan, samtang ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Busa, mupauli ako ngadto sa akong amahan og sultihan ko siya, tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa nilakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo sa ilang balay, nakita na ang iyang amahan kaniya. Nakakita na ang iyang amahan kaniya. O naluoy siya sa iyang anak og bidagan aron pagtagbo ni kaniya og unya ligatos og mihalo kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan, tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugon, dali, miingon siya, dad-a ngari ang labing maanindot nga biste og isulob kaniya. Sulobi usab siya og singsing ang iyang tudlo og sa patusi siya og kuha ang tinatambok nga nating baka og ihawa kay magkumbira kita. Amen. Amen. Ito kaya ano? Walang sino. Jesus sa prodigal son. Ang kuha na to, ang lesson na to ato, ang papa mo ay nag-reference sa Ginoo. Kay ang kuha na to, di ba ang katong prodigal son, ikuha niya iyang mana sa iyang amahan, then di adto siya sa laing lugar, then yang gikalas-kalas, giinom, giunsa baka, nya naabot man ang krisis. Nga dako kay krisis nga unya na nahurot man tong mana nga yang pangayo. So
nagtrabaho siya dito siya sa tigpakaog baboy hantod tungod kay wa siya kaon ni kaon lang po siya apil sa pagkaon baboy paghuman nakauna-una siya nga balik siya sa iyang amahan o bahala kung di siya dawaton nga anak bahalag sa lugoon na lang siya basta kay mo balik siya dito o pagbalik niya dito gisugat siya sa amahan dayon gikuan nagtuo siya nga gidagan siya wa pa siya naabot dayon gikuan din gigakos siya din tingnan niya isulob ang iyang sanina mga bago kay bago to siya mga kuan lapok tayo sa baboy o gilisan siya gitang singsing moto siya ang kuan nato nga ang amahan di ay ang amahan ang Ginoo nato nga amahan bisag pag-unsa dato ka nakasala ta atong siyang gibiyaan pero kung balik lang jud taniya balik lang jud ta sa bakan sa Ginoo ug mangayo pasaylo dawaton jud ta ug kay bago mo unsa to ang nganong gisuloban siya og sanina kay ang symbolize sa atong sanina is pag-uli og sa pag-restore sa relasyon og sa anak ug amahan nga mauli ang relasyon sa anak ug amahan ug katong singsing kay gisulob ang simbolo ato kay ang power dignity nga gidawat siya nga pwede na siya makasugo sa mga slave ang sing-sing nga kuan din kuan siya gastuan kuan siya mga baka kay magpartita kay nabalik na akong anak busa kita kung nalayo man kita sa presensya sa Ginoo walay dili pa ulahi ang tanan para mobalik taniya kay siya naghulat lang jud siya nga muduol taniya ya patang sugaton ug kuan kay maong gisugat kani sa story maong gisugat jud tong anak sa amahan kay batuon man to sa mga tao kay sa mga tao sa una basta makakasala ka batuon yun ka na but nung anak ko atong Ginoo basta mobalik lang jud taniya ibalik niya ang katungod nga mahimo tang anak kaniya o dili niya tugutan nga maadto ka sa lain kay ug mangayo ang kagpasaylo ingon gud tong anak nga bahalag katabang na lang ko basta kuan nung anak ko ta usahay mo ayon buta sa Ginoo nga kuan pero gipakita sa amahan simbol ang kuan nagreference ang amahan sa Ginoo ipakita sa amahan nga kuan nga kaluoy niya siyang anak ug gugma anaa gihapon bisan pa og perting badlungon na tong anaka kay gikuha na niya ang mana buhay pa yang amahan gikuha ng mana nga gigasto-gasto sa gasa mo na nga kita gitagaan man pag-utoray sa Ginoo para mahimong anak kaniya ang grasya nga gihatag niya nga kaluwasan di nato gasto-gastoon di nato kuan di nato pasagdaan nga makasala ta yes makasala sa kakataw ka pero kanang tinuyuan nga sala pwede nato malikayan amen o siguro maoto mag-ampo kita sige panindog ta mag-ampo kita Lord salamat Lord sa imong gugma o kaluoy kanamo Lord sama sa prodigal son Lord nga gikuha niya iyang mana Lord iyang gikuan Lord kay then gibalik siya sa iyang amahan o gidawat siya Lord hinaot Lord nga kami Lord mubalik sa imuha Lord halimbawa ko Lord nga andang kamudawat kanamo Lord
kay ikaw ang Diyos nga puno og gugma, puno og kaluoy. Og Lord, kaning tanan Lord, salamat Lord, kay nadungog na mo ang imong mga pulong Lord God. Lord, kaning tanan Lord, amo kaning tipigan sa among kasing-kasing, hunahuna ang leksyon sa prodigal son Lord, nga dili basta-basta nga iwaldas ang grasya nga among nadawat, kay mawala na kini, wala na. Pwede kami malaglag sa imperno. Lord, salamat Lord, kay andam kamo dawat, gyapon ka namo Lord, sa kami hugaw sa itubangan nimo Lord, sa kami makasala sa tubangan nimo Lord, pero ang imong pag-akos ug pagdawat kanimo namo Lord ug pagbalik sa imong authority nga mahimong anak Lord, imong gibuhat. Lord, salamat Lord, ug sa imong kaningtanan Lord, salamat sa imong mga pulong Lord, kaningtanan pasalamatan ako sa langit nung amahan ug sa anak nga si Jesucristo ug sa balaang Espiritu. Amen and amen. In Jesus'